Tiag na nayon siyak tula ay ayaten. Maikarim nga ta adi nagto pasaktan no adda dita panagkinawatan. Siya tubay lata tinapateken ka no adda itaw mo adyak may paan. Di kanto nga ta agbaliw agpasugno mamaliw ta pamate. Nung siya hindi ko nam naikari ko nasiksikan tulae magdagtuken ka amang awan ang yaman di aramide. Uray manuntua pamasakit, uray manuntu item napkes sikakit sikan tulaeng itiin na ay ayaten. Maikarim nga ta ang mabubudak ta ayan uray among nga doon bakaw siya. Maikarim nga ta dinto agtetet ilunwa no adanto pagpurpurang aken ka. Siyang iti ko na di kanto baybayan ipustak biyak ko para ken ka. Ibilang ko agamen pamateg nga ite ipenpen ko dito'y naken. Nung siya hindi ko na naikari ko nasiksikan tulae magdagtuken ka amang awan at yaman di aramide. Uray manuntua pamasakit, uray manuntu item napkes sikakit sikan